GCF, Hallelujah, puno-puno no, pero naa pa di pila ka buk lingkuranan sa sulod, diha sa overflow, pwede rin nag katong maulahig ubot no. Si ganahan mo musulod kay wala ra ba tayo monitor dito dapit no. Adrita na natong speakers kay ang usa sa atong mga speaker atong niaging Domingo na sunog palitanan patog bisa. Now, atong i-greet di ay makita na ko din hiron ang mga nag-join nato si Mr. and Mrs. Godfrey and Elizabeth Bael from Pearland, Texas, no? Si Larry May Rabacal from Cantile, I think, and then naapod si Brother JR Guillena Araula from South Korea. Salamat sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi, si Aryan from Agusan, I think. Uban pa ni na 5 million viewers active ron na to. Sag pilara ni sila kabuok pero kauban man ni nato, no? And then later na man po mo view ani after sa ato ang simba. And then bisita ni Ate Nelfa. Salamat kayo ninyo ma'am sa inyong paganhi. God bless and thank you. No? So dili ko maglangan kay alas 11 naman atong sugdan ang pagpamati sa pulong sa Ginoo Bisaya kay para nindot. Ang ato ang isgutan ron. Asa naman to? Sa pa? Wala lagi. Yay. Wala gyud. Kanang pula na amta nay. Singalan ani. Naaman unta nay title. Pero ang title ana ngano ka nawala? Ano wala man diri ha? Wala gyud. Siguro ni ka Bisaya ni para rak. Ang title ani ato mensahe ron ni ayaw kahadlok sa kalisdanan. Ingnay mo tapad, ayaw kahadlok sa kalisdanan. Okay, now kaning kalisdanan ani kaluha. Kining kaguliyang, no? Or chaos sa English. Ang tanan maingon kaguliyang. Okay. Naikanta niingon nga, magkaguliyang ang kinabuhi ko kung malayo ako. Di man po mo tantong yabag di ay, no? Okay, raman po dahil. No. So, ang kaguliyang, actually, kining mensahe, I have, ako nang napaambit ninyo mga tuig ng guru kapin ani labay gi-refresh ko sa Ginoo ba kay katong mensahe pag hatag na ko ani sa inyo ha wala pay pandemic unya niabot ron ang pandemic unya grabe ang kalisdanan grabe ang kaguliyang di ba so muning gibutang pagbalik sa Ginoo sa kong kasing-kasing nga isgutan nato ni karon so ang chaos ang English nga word nga chaos ang iyang meaning a state of total confusion with no order usa ka kahintang sa hingpit nga kaguliyang nga wala nay pagkahanay okay nakabantay mo sa inyong balay paggikan ninyo sa trabaho ang mga bata ray nabilin bahig batanan ang mga butang. Pag uli niyo gikas trabaho, gagmay pa man inyong mga bata, ang inyong naabtan pag uli, kaguliyang na. No? Abitaw to'y usa ka batang gamay, nga murag si Justin Kadaka, nisulod siya sa department store. O niya, pag abot niya dito, unsay nakaon na ning bata, ang pang-ukal man niya mga presyo. Pang-ukal niya mga presyo ba? Kuhaan niya presyo tong mga tinda, dahil iyang ipang baylo-baylo. Kuha niya, bailo niya dito. Murag iyang gikakutihan, nagyog pang bailo niya. Karon pag-abot sa mamalitay, nagtanaw, ano maning, ang usa ka buhok baso, 5,000 na may presyo. Kaya pagtanaw, unsa maning appliances nga, tag 5,000 mani, nahimo ng 20 pesos. Nagkaguliyang, no? Kaguliyang. Di, what na na-arrange? There was no order. Kaya naay ni Samok. Okay. Na ay naglisod-lisod sa ilang kinabuhi. Now, resulta sa kasamok or sa kaguliyang or kalisdanan, una, gitawag siya stress. Tanawain mong tapad. Tanawang nawong. Ina, stress ka? No?
Kanang stress kayog na wong, dili na mo inyong tapad. Basta kay kabalo na mo, ani, na ipanahon nga mag-selfie mo o niya, pagtanaw ninyo sa picture nga kuha sa kamera, naking kuha. Pagka, naong pa ba ni? Stress naman kayo. Unrest, kanang di ka kapahulay. Tingala ka, bisag kapoy kay kainig kagabi, di ka katulog. Nga no? Na ay kaguliyang sa imong utok. Na ay chaos. Something deep inside your soul wala nahilo na. Na ay temper problems. Unsa na temper problems? Problema sa buot. Unsa na problema sa buot? Usahay mubo ra kag buot. Usahay pod wala poy buot. Kana bang matingala ka diyo ka may buntag, butag. Ano ba? Nang kana bang gamay lag pasensya, gamay lag pailob. Ang silingan dili ginunta to ang ikaw ang gipaig-an sa istorya kay lahi pero nasinter ka kay paminaw nimo ikaw mo gipadungog-dungogan. Ngano man stress ka, naay chaos, naay kaguliyang, munang naay temper problems, naay mood swings. Tingala ka karon may paman. Pagkasunod oras na unsa naman to nga wao pagay gihimo, hingkalit ra magkasapot. Naagi makarelate ani. Disturbed, dili mahilo na. Tan-aw nimo nagtakilid pa rin pagkasunod oras, naghayang na pod pagkatawod, nagkulob na pod. Di jud mahilo na. Mulingkod rin, tuwa na po dito sa likod. Tuwa na po sila lumamangga, pero naana po din rin. Disturb. Dili siya ka puyo, no? So, unya, kabalo mo, magsinati, tag-ingon ani sa itong kinabuhi, ang kadunay na itong ginahimo, atong tabunan. Di ba, kanang naikaguliyang, namoy bisita, unya, gubot kayo inyong kwarto, gubot kayo inyong balay, kwa, ato tanong, wapang manunuktok mo, kwa, ato tanong, daro ninyo paingon sa usa ka kwarto nya tabunan ninyo tuntara nagsagol ba ya ang sardinas nga inabrihan nagsagol sa kaldiro nagsagol pagyud tabunan na ninyo og habol nagsagol dito inyong bulingon ang inyo wala ni sinyo ha pero dito sa bukid-bukid layo pa man kita naman ng mga bisita magsamot na dos balay na mo moagi pa magkahon na may kanang talamnan ba sa una dito mong ipuyan. Anay, bisita pa dulong sa kaya kita, hinay-hinay na kaog. Panabon sa mga kuhan. Sa ato apod, spiritually, yung nanak po ta. Hapit na Domingo, itong ato ta simbahan, tabunan na nato ng mga nagkaguliyang nga bahin sa akong kasing-kasing. Ako'y kasuko di rin, ako'y kahiubos di rin, ako'y kuhan. Tabunan na ako na inigsulod ako sa presensya sa Ginoo. Ibutang rin ako ng pang-Domingo nga nawong. Nga po dahil nawong nga pang-Domingo, no? Na po pagka Lunes, pang Lunes na po nga nawong, oh, di ba? Pagka Domingo, automatic. Oh. So tabunan, ina imong tapad, tabunan ni mo. Pero kabalo baka nga sa kalisdanan, may pagdili ka. Ina imong tapad, sa kalisdanan, may pagdili ka. Whether it is opposition or opportunity. Muna imuhang pilion sa kalisdanan. Pwede nga opposition ang imong pilion. Ang kontra ba? Naakas kalisdanan, gapangita kag kontra. O di ba ka naakas kalisdanan pero nagpangita kag opportunity. Nangita kag kahigayunan. Unsa nga kahigayunan? Dire na ta sa versikulo. Ay, salamat, versikulo na gyud. Now, Exodus 32 verses 25 to 28. Sa King James Version ni ingon. And when Moses saw that the people were naked, for Aaron had made them naked unto their shame among their enemies, then Moses stood in the gate of the camp and said, Who is on the Lord's side? Let him come unto me. And all the sons of Levi gathered themselves together unto him. 27. And he said unto them, Thus saith the Lord God of Israel, Put every man his sword by his side, and go in and out from the gate to gate throughout the camp, and slay every man his brother, and every man his companion, and every man his neighbor. And the children of Levi did according to the word of Moses. And there fell of the people that day about 3,000 men. Okay. Now, ang atong gibasa, no? God has blessed the reading of His word. Diretso ra ta, we'll pray later on sa ato ang end sa message. Now,
Dini makita nato nga pag naog ni Moises gikan sa Mount Sinai, iyang naabtan ang mga tawo sa man pagkaunsaa nga di naman ang Dios sa Israel, ang Dios di Abraham, Isaak ug Jacob ang ilang gisimba. Naghimo naman sila nati nga baka gikan sa ilang mga alahas, ilang gitunaw nya ila naman gisimba. Pero tingsukuan ni Moises, 40 siya kaadlaw gabi dito sa bukid, nakita niya ang himaya sa Ginoo, nagtuo siya nga ang mga tao magpaabot niya nga naay expectation kun unsa unya ipadayag sa Ginoo ngadto nila. Apan ang naabtan ni Moises, usa ka panagsimba nga ang gisimba dili ang Dios nga tinuod kun dili ang Dios nga nating baka nga hinimo nila. Now, great leadership is not determined by good times. Pressures will always bring out what's inside. Proven siya nga fact sa atong tagsa-tag sa kakinabuhi. Nga ang maayong nga liderato, dili lamang atong masaksihan diha sa maayong mga panahon. Apan diha sa mga panahon nga malisod. Nakita nato kung giunsa sa mga opisyalis sa gobyerno pag-deal sa kalisdanan, pag-abot sa pandemic, di ba? Makita nato kinsay ni palpak, kinsay ng rakot, kinsay giuna ang kaugalingong interes. Nakita ninyo na, di ba? Panahon, pressures will always bring out what's inside. Ngunsay na aniya ayang motibo. Diba? Sulayan ragun nato kanang dilata, unya imo nang kasirado mo na kayo, unya imohan ang initon, nito nimo pakaluyuhan na nimo. Ay kung ingna nga dili, mubuto. Mubuto, di ba? Samot nag-cook. Cook, imuhang initon, imong ibutang nimo sa kuan. Amurag bumba, di ba? Unsa, kay na nun ay pressure sa kalayo. Mong mugawas yun, ugunsay naa sa sulod. Sa tagsa-tagsa po na to, ang mga pressure sa kinabuhi nga itong agian, muna'y mupuga kung unsay naa tinud-anay sa imuhang kinasuluran. Kuha na to? Now, padayon ta, pwede nang maayong butang na sa imong kinasuluran, pwede po nga dili maayo. Pressures, makita ni mo ang tinuod nga sulod sa tao. Now, niyo dito, Moses saw that the people are naked. It was not going well. Ang mga tao, nakita niya, ingon ang Biblia, hubo, walay mga sinina. Pwede dahil manimba, walay sinina. Dito, niadtong panahuna, it was such a mess. Grabe ka kaguliang. Kaya ang ilahang pagsimba, apil hubo-hubo. Di ba mong tagiingon? Oh, niingon rin. And when Moses saw that the people were naked, pag gabit-bit in town si Moses sa Ten Commandments, paingon sa kampo sa mga Israelita, bago lang nila na sinati nga napikas ang Red Sea, bago lang nila na sinati ang gahom sa Ginoo, niadto si Moises kay tagaan sila sinulat jud mismo sa Dios, dili sinulat sa tao ang Ten Commandments. It was God himself who wrote the Ten Commandments, dala-dala ni Moises. Pag-abot niya dito, ang dako-dako nga iyang igsoon nga mao si Aaron, iyahang pangabaga, sa may nakaon nga ang mga tao, na may mga short, pagtanaw niya, ako maning assistant, wala may purol. Unsa naman ni nagsimba sa baka, lain man, lain naman kayo ni tanawon. Di ba? Imagine ko no, ako muadto kog asa ko dapit dalon sa Ginoo 40 kaadla, 40 kagabi. Pag-abot na ko direk Domingo, ang mga tao na nimbaw niya, wa na'y mga sapot. Di ba niya, may kinsabay akong tanawon, si Pastor Roy. Ang Aaron, di ba? Siya pag-ihinungdan na kaya, nakita niya ni unsa ni kakaguliang ang naabda ni Moises. Hilabihan ka ngilngig. No, ngilngig kayo. Inay mo tapad, ngilngig. Ngilngig, Jud. No? Ngilngig sa tanang ngilngig. Kay grabe kayo na. Imagine, pulo ka generation ang nagsigi o hilak. They cried out to God. Ingon sila, luwasa kami sa pagkaulipon dito sa Egypt. Lord, luwas sami for 400 years.
Luwas sami Ginoo, luwas sami dire sa amuang kahintang. Lord, tubaga nga mo mga pagampudag ko kay silang luha. Lord, diba? Lord, kuana kanang luwas sa ko ading kahintang na mo dire. Tinuod ang Ginoo ni tubag. Ang Ginoo ni tubag. Gipagawa sila sa Ehipto in the most flamboyant way, sa pinakang ngilngig nga pamaagi. Wala sila giluwas sa Ginoo nga ningon ang Ginoo out. Wala. Grabe kayo. Ang una, pulo kahampak. Di ba? Kita nila na nga matay ang tanaw mga Egyptian nga kamagulangan. O niya, usap pa niyo na. Sige, lakaw na mo. Pag-abot nila dito, tumoy-tumoy sa ilang panaw na ay Red Sea. Pagtanaw nila, saan ang taan eh? Lingi sila sa likod na ang mga army. Gipagukod sila. Lingi sila sa pikas bukid. Respikas bukid. At tubangan dagat. Asa naman taan eh? Paingon. Ingon ang Ginoo. Unsa man ang naa sa imong kamot, Moises. Ingon si Moises, sungkod. Pag-isa ni Moses sa iyang sungkod, napikas ang dagat and he walked on dry ground. Di ba nakabaluman mo, ana? Miracle! Grabe kayo! Dako kayo! Milagro! Pag-abot dito, pikas tabok, nangalumos ang tanan ng mga sundalo ni Paraon. Palakpak sila, yes! Grabe dyan, gitubag dyan sa Ginoo ang among mga pag-ampo. Pero pilalang kaadlaw si Moises na wala sa ilang pananaw, nangita na sila Diyos, Diyos. Nakuha na to? Now, stay with me. They have the audacity to backslide, no? They backslide dayon from away from something greater to something lesser. Thou shall have no other gods before me, ingon ang Ginoo. Mauni dala-dala ni Moses, thou shall have no other gods before me. Pero naghimo silag nating baka. And they are so kanang bold nga musimba sa nating baka. Grabe di ay, ang tao di ay bisan pag makakitag milagro, nakakita sa gihimo sa Dios, kung dili magbantay ang tao, mailad ragyapon sa pagbati. Inay mo tapad, ay pailad. Sa diyang wala na sila nakitang leader, wala na sila ni stay sa kuan, sa singala na ni sa mga sugo sa Ginoo. Ang problema mo, manguni problema nila, ingon ang Ginoo, you use me when you want something and forget me after you get it. Muna ingon ang Ginoo, problema ninyo mga Israelita, sa diyang nagpakiloy mo na ko kay naulipon mo, gitubag na ko ang inyohang pag-ampo, gipagawas mo na ko, karon di na mo ulipon. Nakuha naman yung inyong gusto, nakalimot na po mo na ako, baka inyong gipuli na ako. Madaghan mo po na sa mga tao ron. Inay mong tapad, kaila ka, ana? Di ba, daghan mo na ron? Sige, ampo, Lord, Lord, panalanginin, hindi panalanginan. Agoy, kayo na panalanginan na. Wana ikita sa ministry. Wala na, dire. Inay mong tapad, wala na, dire. Ni kadomingo di naman kasimba, prayer meeting, wala na po. Unyag mingon si pastor nga, sige, natay alamutan sa simbahan, alamut na po. Siya ba ito nag-ampo, Lord, iblis ko, Lord. Niya. Alamutan, adlok mo amot. May gani ni taga GCF kay mga manggihatagon kayo. Amen? Mura mamugdili mo amin lagi. Amen? Diba? Pero ang mag-ampo, Lord, panalangin ni ko, Lord, ako good isaad ni mo, Lord, kana, Lord, maako lang ni, Lord, basta kay buhaton dyan ako tanan para sa ministry, Lord, in Jesus' name, Amen. Di panalanginan. Pagka-Domingo, na ako'y meeting, kuan, di yun pwedeng biyaan kay, iya mag-unisa, kuan, importante kayo ni nga deal. Inay mong tapad, sounds familiar? Di ba? Muna. Pag-abot sa panahon, kalimtan ang Ginoo. Si Moises nag-atubang o kalisdanan. Nakasulay ka? Inay mong tapad, nakasulay ka? Kasulay ka, nag-atubang ka, kalisdanan? Kasulay, di ba? The problem was, these people have not truly worshipped God for 400 years.
Muna problema, wa sila nakasimba sa Diyos sa Israel sulod sa 400 katuig. Inani ba? Kining mga tawhana, they have lost their uniqueness because they have slowly accepted the culture where they are in. Now, tinuod po ni nato, kitang mga Christian ba, kitang nakailas Ginoo. Samot na gyud og gikan kag dumagite unya dalon kag laing lugar. Pag abot nimo to sa laing lugar, tanaw nimo wala naman to diri ako mga ka-churchmates, wala na gyud. Ini ka Domingo lahi man ang imbitasyon kay dili man simba ta brad ang ika Domingo mga team building taron. Kanang team building kay kabalo na mo kun say daghan anang i-building, butilya may ihantal ana. Gikan media no? Sa team building, butilya ang ma-building, dili ang team. Mo pagka Domingo, Lord, pasensya kay Lord, mara man i-day off na ko. Mga nagpasensya sa Ginoo. Pag-amping, inay mo tapad pag-amping. Pag-amping. Magsugod gani ka palayo sa Ginoo, hinay-hinay pud kang maduol sa yawa. Inay mong tapad, magsugod gani kang palayo sa Ginoo, may hinay pod kang maduol sa yawa. Tinuod mong guna, di ba? Alangan, ugnaan rin Ginoo. Hinay-hinay ka palayo. Di kisa may nag-atang ni mo dito paduol. Nakuha na ito na yung punto, ane? Ayaw palayo sa Ginoo. Amen? Sa kalisdaan mag-amping ka kay basig sa kalisod ni mo naghinay-hinay nakapalayo sa Ginoo. Nagkaduol po ka si Yawa. Ingon ang Yawa with open arms. Welcome. Diba? No. Sige, padayin ta. They have compromised their uniqueness to what they see as an advantage of acceptance. May problema. Usahay sa tua, munay problema. Ang imong pagka-unique nga anak sa Ginoo, pagtan-aw nimo wala may kapareha nimo. Mura kag maulaw sa mutas mga young people, mura maulaw man ta ani kita ra may lahi ani. Anang mo compromise ka kun unsa ilang gihimo, aapil pug ka. Hangtod maabot ang panahon, may ingon imong kauban, hala Christian ka, oh Christian. Loy, dili halata. Diba? Kaya nga naman, you have compromised your uniqueness para ma-accept ka. Nabay na ego, ane? Not only that they have taken in the customs of the Egyptians in their lifestyles, but even in their time of worship, when they try to make an image of their God, they have made an image of an Egyptian God in the midst of Hebrew people. Mani, kuan kayo kanang sakit kay pamalandungon ba? Kining mga tawhana, wala man nawala ang ilang desire to worship. Naragyapon. Wala man ko kalimot sa Ginoo, pastor. Wala d'yo ko kalimot. Naragyapon ang Ginoo sa kong kasing-kasing, pastor. Pero wala na siya simba. Nakuha na to? Diba? Naragyod, pastor. Ang mga Hebrew people, grabe kayo ang influence na sa Egyptian nga lifestyle sa ilaha, nga sa diyang nawala ang ilang leader kay nakigatubang sa Dios, naghimo silag Dios. So kun atong tanawon credit gyapon to kay wa man sila naghimo giyawa. Nakuha na tong punto? Ang ilahang appetite is to worship, ang ilang kasing-kasing ganan gyapon sila mo simba. Ang problema lang ang ilang nahimo, dili Dios nga tinuod. Dios nga Dios, Dios. Munang mga tao ron, okay na ko, pastor. Bisag wala ko ibasag Bible, pastor. Okay raman ko, naaraman Japon sa Ginoo akong una-una, pastor. Diba? Inano pa rin matapad? Sounds familiar? Diba? Kaya ato raman na yan, ipasalig diha. Wala kakabantay nga kultura na dayna diha sa imong palibot. Kaya ang tinuod nga anak sa Ginoo, naging ay kagutom o kauhaw nga mubasa sa pulong sa Dios. Nga muampo, nga musimba. Amen?
nga makig-fellowship nang usahay magunang ito, okay ra, dili na okay. Di na okay. Hinay-hinay na kang gikamang sa sistema nga iya sa kalibutan. Online lang ko simba, pastor. Okay raman po na online po. Wala po problema sa mo't nag-pandemic. Pero wala na niya pandemic, balik mo simbahan, oy. Amen? Inay mo tapad. Amen po. May pangutaan na, oh. Is your God? Or have you taken the God of the people you are around? Kanang imong Diyos karon, Diyos bagyo na nimo. Basi kinopyara nimo na sa imong katapad. Hello? Kana ba nga pangutaan na? Kining gisimba nako nga Diyos, ako bagyo'y nakailaan ni personal. Dili ba ni kinopyara na ako sa giwali ni pastor? Hello? What I am preaching right now is, imong klarohon ba kung naabot yung kay personal nga relasyon sa Diyos nga, kanang Diyos ron nga imong giila? Kaya ba si kinuha rani mo ng Diyos sa YouTube? Hello? You need to have a personal encounter, dili kay, hello? Amen? Inay mong tapad, personal. Kanang buhay siya ba? Dili kay, ablihan rabitaw ni mog Domingo. Ginoo, Domingo na po, ablihan na po di ka. Laing adlaw, oh, si Radan, inigawas ni mo simbahan, si Radan na po di mo dayon. Sunod Domingo na po, Lord. Pagkapaita sa Christianity nga ingon ana. I mean, it need to be a real. Kanang inaim tapad, real. Tinood ba? Tinood sa imo ha. Afghan Christians nga bisag patyon sa Taliban, dili mo surrender. Ano man? Tinood ang Dios para nila. Ikaw wala lang kay bugas ganihang buntag na luya na kasi imong pagtuo. Iluma. Apan, ingnay mong tapad, apan. The real chaos is on the inside. Ang tinood nga kaguliyang wala sa imong tapad. Ingon siguro ka nga kana imong tapad nga katuiris na giniyang kinabuhi pag kalaina na giniyang kinabuyan. Wala dito ang kaguliyang na si imoha. Ina imong tapad na anak ko ay kabalaka. Diba naani mo ang tinood? Ang tinood nga kalibog, ang tinood ganong nagahitabo ni palibot kay naa something deep inside your soul wala nahilo na. Amen? When Moses was dealing around 1.5 million people who don't know who they are. Wala sila kaila ni mga Hebrew, kinsa man ta, Egyptian ta or Hebrew. Ang atong gimatag kahayag, Hebrew, Egyptian nga murag Hebrew, nga murag Egyptian. Di ba? Pilipino ba na tao sa China? Di Tagalog ilang inistoryahan pero ilang kinahon insect. Nakuha na tong punto ani. Ano na ba? Israelitang na tao sa Ehipto. Sumurag murag Ehipto anon? Murapog. Ya kita pod mga Kristohanong na tao sa kalibutan ay siyempre di man tagi pakatao. Dili kinahanglan nga muratag Christian murapotag kalibutanon. Kinahanglan pili jud ka usara ana. Amen. Inay mo tapad usara. Munay problema kung wa ka kaila kon kinsa ka. Kinsa man jud ko? Domingo feel na ko anak ko sa Ginoo, pero pagka Lunes mura pa kog anak sa yawa. Pagkalibugan ning kinabuhi a Lord. Ilha kong kinsa ka anak ka sa Dios, di ba? Amen. People who don't know who they are might define themselves with mga taong wa makaila kung kinsa sila, diri nila tagaan o kahulugan or bili ang ilang kinabuhi. Brand names. Sama na? Bahalag walay bugas, makasulob lang o branded Louis Vuitton ba yan yan kung ang sinina. Importante na ang pamati. Na, di ba?
Inay mong tapad, sounds familiar. Mahal ra man kay nang Louis Vuitton, pastor. Sige, direta. Bisag, dire local brands ra ta, bisag ko ana lang. Diha sa Lee Plaza, murag na bench diha. Na apoy Lee. Dili man kay na mahalon sa mga pangdato, mga pangpareha ra man nato. Na, di pa mataka, di pa gyud puta ka kuan ana ka pa, palit ana. Kaya nga itong gipalit, kasagaran, ari man tapa, amulya sa ukay-ukay. Diba? Wala raman po na yung problema. Branded man dyan po na. Diba? Pero na yung mga tao nga, wala, dili sila, murag di sila malipay. Kaya ang ilang isulob, ukay-ukay. Ang daga, murag, ang ilang pamati nga, mas lamid yun, katong ang dignidad yun ba kung nakangalan jud ako kayo diri nga Lacoste ang iyahang sinina. Marka buaya ba? Ang uban po, they define themselves with social media followers or reactions. Inig-post nila sa ilang social media, inig-post nila unya walay ni react pamati nila, bati ajin ako now. Wag yun ni click. Hindi ba? Usahin niya, wala giday ganahan ako. Kay sukat pagkahapon hangtod ron, duha ra man ka book reaction, angry pagyod. Nang define themselves with this kaning mga butang ba? Ano yung pagtanaw nila, ilang classmate, wow, famous. 1 hour ago, 500 reactions, heart pajudanan, sana all. Ay, ah, kuha na to. And sometimes we define ourselves, pagabot ikaw mo post ka, wala yung react, imong katapad. Mao man guna God kay kuan guna siya, kag siya brands. Eh ba na kuha na to ni? Abi nimo, dili na ikaw. You don't need to define yourselves with social media followers or reactions. Amen. Ako mo post ko bisan pag way mo comment. Bahala mo diha. Wa gi koy problema. Ngano man? Dili man ko nagkuha og meaning diha sa ako ang social media. Ang tinuod nga kahulugan sa kung kinabuhi si Kristo. Amen. Balag angrihan pa na ninyo ako adyang live. Wa gi koy problema. Di man ko manubag sa Ginoo. Sa inyong angry reaction. Di ba? When you don't know your name, you need my name to make you great. Muna giingon sa kalibutan. Ultimo ra ka kaayo? Saninaan tikag Gucci. Di ba? Lakaw ka dito sa kuan. Ultimo ra mang. Manubunlay ra mang. Sa mga ultimo ra mang ko. Di man ko anak ni Queen Elizabeth. Manubunlay ra man ko. Pero saninaan tikag Gucci. May nang Gucci. Wala man kay ngalan, butangan di kag ngalan. Hulo grabe ang manugbunlay, oh Gucci ang iyang sinina. Di ba ang nakadayon nga, bililhon ako. Grabe, lami na kay paminaw nako. Dili ang tinuod nga bili nimo na ay namatay sa cross para nimo. Amen mo na ay bili nimo, dili nang sinina. Kanang sinina gingan nang gibutangan ra nagngalan. Magkita ra gyapon ta ana nila sa ukay-ukay. Amen. Nakuha ba nato ni punto ani? Kaguliyang nakakay kaguliyang sa imong kinabuhi apilan pa nimo ni. Nagana kayo. Nagana kay kagikabalak-an. When Moses goes down in the mountain, he asked, ang utana si Moises sa mga tao, who is on the Lord's side? Ingon si Moises, kinsa man ang dapig sa Dios? Di ba? Ingon si Moises, they were all in chaos and they were challenged. Nagkaguliyang pa dito. Bali pa nila sinaya. Wala sila yung mga purol. Tanaw ni Moises, naunsa si Aaron, wala na may purol. Naunsa naman si Miriam, wala na may purol. Wala na yung mga purol. Ang mga tao ngilngad na kayo tanawon. Pero ingon si Moises, kinsay dapig sa Diyos. But pasabot, taliwala sa kaguliyang sa imong kinabuhi na ay tawag ang Ginoo kung mo dapig ba kaniya or mo dapig kas kaguliyang. Amen? Nakuha na to? Who is in the Lord's side? Ingon si Moises.
And have you ever been through chaos and challenges imong kinabuhi? Pangutan na daw imong tapad, ing na nakaagi na ba ka kaguliyang? Siguro mo ingon ka, gubut kaya kung kinabuhi ron. Daghan kaya kung pagsulay ron. Sa wala, pagsulay. Sa tuog, pagsulay. Sa tubangan, pagsulay. Sa babaw, pagsulay. Sa likod, pagsulay. Yo, break it down, yo. Mura na kag nag-rap sa kadaghan sa imong problema. Di na may hap. Tanaw ka sa imong bata, mga buluyagon. Tanaw ka sa imong silingan, mga salawayon. Tanaw ka sa imong pastor, sigig pangigo. Tanaw ka sa imong tanaw ka sa imong bana, sa imong asawa. Sa una, gwapo-gwapo. Karong bakti na kayo mong pananaw nila. Dili na madalag make-up. Kadaghan kayo ka kaguliyang na apay maningil pagkamartis lain patong lulo. Daghan kayo og kaguliyang sa imong kinabuhi. Unya pagkadomingo ningon si pastor, simbaho na to ang Diyos. Taliwala sa imong kaguliyang. O siguro may yan ka, ayaw sa aron, Lord. Please lang, Ginoo. Pamubuo na sa ako. Di ba, uban? Pandemic pa, Lord. Unya na nang simba, Ginoo. Wali na raba pong ikapulo na si pastor. Bag-ura ko na wadag trabaho. Wako'y kwarta. Na yung tapad, pamilyar. Diba? Taliwala sa kaguliyang sa atong kinabuhi, nagpabilin ang Diyos nagatawag sa tagsa-tagsa nato. Amen? Kinsay dapig sa Diyos, ingon si Moises. Hangtod ron, kini nga pagpili, na animo taliwala sa kalisdanan, mudapig ba ka sa Diyos or mudapig ba ka sa kaguliyang? Magpadala ba ka? Now, siguro mo ingon ka, please, ayaw sa aron, Lord. Wa pa ko'y inugbayad sa kumusimba. Giaway na pod ko ni bla bla bla. Gihilanta na pod si wa na pod sulod ang bugasan, Lord. Ayaw sa taon ron, Lord. Ingon ang Ginoo, kinsay mo dapig nako. Di ba? Kabalo ba ka nga ang Diyos mo ay sulbad anang tanan? Amen? Taliwala sa imong kaguliyang. Now, sa taliwala sa kaguliyang, nipili si Levi, naigipili si Levi. Ingon si Levi, he made a choice to stand on the Lord's side. Di ba? Nagkaguliyang dito, dusi man to katribo. Pero ang tribu ra ni Levi, pag-ingon ni Moses, kinsay dapig sa Ginoo, ang tribu ni Levi, gikan sa pagsayo-sayo, tut, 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 pag-ingon ni Moses, they separated themselves from the crowd. Nakadungog sila sa hagit ni Moises. Nakuha na to? Ilang gipamati ang pulong na nigawas sa baba ni Moises. Unya, he made a choice. They made a choice to stand on the Lord's side. His past mistakes was not held against him and the chaos became an opportunity for him to change his the course of his life. Now, pag-ingon sa Ginoo, pag-ingon Moises, kinsay dapig sa Ginoo, gikan babut sila nagsimba sa maong nating baka. Pero ilang gibiyaan na yon. Amen? Inay mo tapad biya eh. Wala na yung nakanindot. Makadungogan ikastawag sa Ginoo sa taliwala sa imong kalisod. Biyain ang imong gikabisihan. Amen? Biyain na imong inununan di ang gitakluban. Balikar na inigumag simba. Una sa simba. O diba? Biyain na ang sideline mo. Una ka sa ang Ginoo. Okay?
ang Ginoo mo'y tinubdan sa tanan natong gikinahanglan panahon sa pandemic. Amen. Kabalo mo, si Libay, ug ang iyang sakop ni Dapig sa Ginoo. Pero gikan po sila, wala po sila yung mga purul. Nagawa na to? Hubo sila. Pareho sila nakasala. Pero ang kalahian lang si Libay, pagsulti sa Ginoo, pagsulti ni Mrs. Taliwala sa kaguliyan, namati si Libay ug ang iyang grupo. Nakuha na to? Inay mo tapad, pamati. Ang sabi, mensahe ani, taliwala sa imong kalisod, kinahanglan nga ang imong dalungan abli gihapon sa pagdawat sa pulong. Amen? Kay naay maabot nga pulong, ana, sa kalisod ni mo naay maabot nga pulong, kinahanglan abli ang imong igdulungog. Inay mo tapad, abli he. So, ano itabo? Tindog dayon si Libay, ikaw ba ni Moises? Ingon dayon si Moises. Kutob sa tanang wala ni Dapig sa Ginoo. Hot dog. Si Libay o gaya mga tao mo ay nipatay. 3,000 ka mga tao. Hurot ka patay at itong adlawa. Palatiyon po na to. Apil man to. Di ba? Di ba kita po? Impirnohon po doon tatangin atong mga nawong. Kaagigutag pang libak, kaagigutag pang panikas, kaagigutag marapon magula kaage. Diba? Pero sa diyang naay giwali nga pulong sa Ginoo nato ni tuota og ni sanong. Ni dapig ta sa grasya sa Dios. Amen. Munang naluwas ta si Libay naluwas. Amen. Og nausab ang iyang kinabuhi. Munang kita karon mga niluwas sa Ginoo, mga inusab nga kinabuhi. Amen. Inay mo tapad inusab ka sa Dios. I don't know where you are right now in your life. Kung ikaw ana as kalisdanan karon, pilia ang Dios taliwala sa tanang kaguliyang og tuguti siya nga magdalag kahusay og tubag ya sa imong kalisdanan. Amen. I hope nga kining waliha pukaw ninyo nga ang kinabuhi sa Kristohanon dili tanan haruhay naay mga kalisod. Pero wala ni undang ang Dios og hagit taliwala sa ato ang kalisdanan. Kinsay mo dapig niya. I hope piliun nimo ang pagdapig sa Dios. Dungo ang imong ulo magampo ta amahan, daghang salamat sa imo ang mga pulong. I pray Lord that you will continue to speak to us, O God. In the midst of our difficulties, Lord. Dili mi mahadlok apan hinuon maabli ang among mga huna-huna, among mga kasing-kasing. Amo dapig mi nimo. Paduol minimo, dili minimo, palayo nimo, amahan. Whatever it is, whatever the circumstances around us, Father, you will continue to convict our hearts, O God, and give us the grace that we will follow you. Bisan asa minimo, dadon Ginoo, ini katapusang mga kapanahonan, akong mga pag-ampo, amahan. Giyahan nimo, amo mga tiil, sa amo mga tikang, O Diyos, ug himuon nimo, Ginoo, na magadagaya ang imong grasya, taliwala Ginoo sa mga kalisod nga among giatubang. Lord, wala ko nasayod sa mga kalisod sa imong katawhan nga ania karon, and even those who are watching us online, Father. But I pray right now, Lord, that you will touch their lives also, Father. That you will reveal to them